Ni matamig sayo kay manguha mi og wasay-wasay. Diba? Ready na ang atong palanggana. Maglangoy-langoy taon niya. Let's go! Atong mga barkada sa dagat. Ang among sakyanan nga gamay. Amo ning layungan pasigat. Ang akong father. Butang na, sige, butang. Bayanihan, Margie. Where to go, Margie? Bye. Bye-bye. Ito na kami. 'Di ba? Nagsakayan kami pero wa kami nagtukon. Di ba? Magkakaon tayo. Ay, tingnan nyo ang aking kasama. May improvise na payong. Patingin ako ng bulad mo, madam. Ayun, di ba? Yummy. May baon talaga. Balinggita. Super pere oy. Hi pa. Wow, kain lang wala sa iyo ah. Mga no ko sinaila kuha guys. Thank you. Hapit na kita maabot. That is Hilutungan Island. Yan ang mga on. Hi, Tia! Mangain! Oh, diba? Diretso pang hunaw sa dagat. Napasok ako kanina ng prito siningan. Mangain tayo. Traway din ulit. Ha? We're here. Oh. No. I see. Wow. Meron pa? May harap pa? Mag-jacket ka na. Are, kamu manday. Wow. Wow, wasay-wasay. Excited. Planggana, Mards! Naog na, Mards! Ikaw pa, alam mo pa? Hala? Kada mo ngayon diri dapit. Daghan kayo diri dapita. Laro po nga yung Japon dire. Lapido. Ayaw ko pa din naman. Ano ta diri sa atubangan sa
Likod ini pali bali silbi likod sang Hilutungan. Kilid. Sa likod sang Hilutungan Island. Tunga-tunga sa lungsod sa Bantayan o Hilutungan Island. Ay mo na be. Nanay daghan. Damo. Damo. Nani. Wah. Tara, musaom kita. Oh, diba? Mag-isip guys. Ara, ge? Ara. Ay, ano? Mi IC. Kadaghan. Magagmayon jud ni siya na klase sa wasay-wasay kay naaman ta diri sa hunasan ang gagmayon sila og. Dapat sa laod ng nguha. O syempre, kung nga klase atong makuha pero kay naaman ta diri sa hunasan aw gagmay nga klase sa wasay-wasay. Tinuod na. Natay higala diri sa hunasan nga nanguha pud siya sa mga wasay-wasay. Kay na ay party sa ilaha. Di ba kuya? Si kuya oh. Taga-suba ko, ma'am. Taga-suba di ay ka? Oo. Shout out. Wasay-wasay. Shout out sa taga-suba. Shout out. Bantayan Cebu. Kunting Anabel, ma'am. Katsa Anabel, Katsa Muncheng. Shout out. Shout out. Hi. Tanawa guys. Nangamatay na lang ang uban tungod sa katiguang. Oh, di ba? Ari kita kuhaon. Natay kuhaon diri. Mao ni murag tahong diri sa Bantayan, di ba kadagko? Yumminess. Ta kargado na ang ating Buslot man. buslot mon. Gadi dagat. Kargado dagat. Okay, let's go. Gary, bahag-bahagi oh. Ay nang. Oh, this is very perfect experience. Nakalangoy ka na, nakasudaan ka pa, di ba? Igot si Mawa. Ayan.
Damo na na burn nga fats. Dali ba dumugan ka sa rasinang kano. Pasahiroan ng Hilotongan Island. O, diba? Ito ko na lang ako sa tinipapa sa may... Diba, hunasan jud kaayo diri oy kay naghinay-hinay gani sila padagan sa ilang pambot oh. Kay basig masangga. Done. We are going home. We are going. Amay na ipauna Davida. Ta diretso imo tukon mo. O, waling unahon. Oo. Pero dara ka magdakon. Yan. Wali na kami. Amo pa yung taon si Papa nagtibaw sa bongsod. May suot ka pa? Ay, ari kamay. Oh, gonggong oh. Oh. Pastor eh. Kani siya gonggong. Ah, diba? Taman pa mo, dako pa ng mga gonggong pa? Di, ili. Kagmay gina siyang edad. Asta. Oh, diba? Unsa man mo eh. Kani si Papa. Dako. 50 years na ni nga mananagat. Ah. Di na sa kagiring. Trasi ka ba daw? Trasi ka ba? Ang akon, heart nga pajama. Tukon. Adi. Patin... Let's go home! Ako pa ka? Vida! Okay yan? Saan ko na to siya? Obit? Ambot na namin again. Den. Ang tuwid. Na namin na. Pasingit lagi ka mga duwa. Ngiti na sila. Ini? Dito sa gusto sila kayo. Gusto nila puti. Na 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 na.